Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Dito ningguna ka laging ka mahali mo Allah. Kira may manuto niya kailangan ta. Kung mamasa ta. Kaya ka mamasa. Yung mga rizki niyan. Patay, alhamdulillah. Sige yan na dia isang na grocery ni nagbergitan nagiya na pira kay nagbergitan ng grocery kan at sa pima sa tanol lang panganang kan ataya anna birbran na may ginagtano ko pika iyan sambi na birbran kita sawata insyaallah mas mapi ako na ate pansit giya siya na inibigirta na grocery na mismo. Giya na 500 pesos sa inibigirta na giya piya masanda nuro. Anami ni surang bud na may dumapirawati. Kata sa piya masanda nuro. Giya paborito ako na giya pansit. Giya pansit giya sutira na pansit bato tayo kurang siya na so mga mix yan mix at tayo sutira yan Argentina corn beef sa comment ka no buba giyang kay Argentina na bainig na ba si certified halal gusto na miya tiya pumasasiran saya di mapdak ay manalalag na nila yung tandaan mambu halal yan so ay ako nang siya na bunda wala mo ano miya ka certified siya pumana halal letara so mga pagilay sa halal sa ginga Pilipinas kailan ta naman na surat tingad na halal. Ano ito surat tingad na halal. Okay. At ang logo halal. So nakatawin yan siya. Lagi na matagay logo. Nagpakaya i-commenter sa ginga kwanta no. Video tanong makampat. Lagi malapor posta no saya. Sabab sa amin tinag konsumo kami sa lagide. Konsumo siran saya sa lagide. Argentina corn beef kaya. Tantong madagla muslim ako. Kun saya. Di Argentina corn beef. Sabab sa na halal yan. Certified na halal. Sa giyang tatakyan na logo ka. Halal. Yan. May logo na halal. Ibig sabihin, kaya nalagay dyan, maring may not-certified na halal yan. O di kayang ando man niya, hindi ka pakapanalama to manusia sabab sa iraman to tanto tamyan na riku Allah saging ko to ka pumangnitaw sa tabang saging ko to bitate ay manalalag naging ko to masa at tanto tad na makakakailangan na dita din kinakala di kagaga mamimikiran naging ko to kapupakaw kita ging ko to limo yan malun yung mampupandi pati asagi ang kaya pamana miya kapira gawi ako di nagilabak pamana miya sinugtan sabab saging ko tapang Allah malutan miluluma sa ating mga loks gibasaw mana kaya piluan tanong sa panganangkan
Sabab pro na mega kagi ako kapipitan na tanto-tanto to mega awida kalian sabab sa kagi pamana kapipiluan ta sa panganang Nayap pa na mapipigil ta na so magubi. Ato na ikinta ko magubi. Makakanta ko kapipita. Mau tulungan nayap manawida kalta na so magubi ron. Okay. Na masukat so margas na ayap manawida kal na so iplinon. Nagi alim Allah mi harisiptan mi manto. Kagi aduh ini ka klase. Sabab sagi isaw na pira kad na mi harisiptan no. Kanduri 5 gatos. Nagi isaw na tatagun sa support ta mga kwan. Baga mariga na grocery niya may resipto no. At sa kaya masantan ako 5 gatos. Sabab sa iman to na sumya 5 gatos na di kapirat timan na po pamasan. Tanto ko miya makalalayarga. Naya punto tanong saya. Inutan yung binibidyo ka sabab sa aya ko yung tanong si Aguna. Tuman naging ko to kapupaka taling umaging ko to limo Allah. Egira miya kataling umaging ko to limo Allah. Na ditad kagaga mamimikiran. Din kagaga mamimikiran. Wandi man naging ko to kaya pakakitian. So, manalalag na pupumamasata. Oh. Sa langit ba ya? Sa manalalag na detartaw siyo sa padiyon. Detartaw siyo. Akatatatrangan ta. Sabab sa mapipigir ta kaya ganata sa walay napsusukat ta kakalo-kalo ubad na. Kakuan sa kauyagan, halal sa mo. Urian yan na betad miya balakaging kaya rizki Allah. Apa mamagayan. Oh. Lagi ya. Sabab sa giya kuan lagi di mapipiay pamana kapanan tama na kan. Lagi niya pikirakan na ubarun malo makapia apa naman taman ta saging gakon. Pansit. Giya pinakasikat siya pansit sa gibi ko lagi yung pansit bato. Sa kata sa pedapi yang masatan ako 5 gatos. Kata sa pedapi yang masatan ako 5 gatos. Saka sabun. Sabun. Ya kay tito aminisurang. Ate, alab sa hergo grocery. Wala-walam na di makuha ko. Pakaya. Kumakuha na, sad niya kapakis. Nainom. Ang katanan mo na lali ang awat lugo halala. Katan lugo niya na halala. Kala malutak ko barangan sa giya. Halalian. Kato na ako. Ito ka tao lang, di original sa mga lugo yan. Dito maputi o di ganun. Patay. Ako tok na din na lamo. Mga larier gano'n. Dinayam ako awa. 50 lagi din. Sa metkit, tagnalap sobra 16. Yung labi magato siya. Ate, adim na Argentina. Masya Allah.
Malayli mashallah. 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 Alhamdulillah. Malayli mashallah. Hindi maneri di ka papanala matuta. Wala. Kalau nga po malipat eh. Kadi ka bugi karawan titaw duwala sa gingre na masa austo ka pakarundir. Amata wala kakagiyo ko kapipita. Hindi tagdag na pwede ako nung sa maka tibusa ko kay man to agawi. Nakatayagod ng bigla yung makaresiba ko sa giyong kaya lagde. Mga pangnangan. Katatan. Spaghetti. Naba ko siya mahilig. Ugid na nyakakan ako siya. Nyakapira ko siya makakan. Nagigirap ko gutamita. Hindi ka tiglan. Adap man na miya katiro sabay ni harap. Na miya ino tatataki sa halan. Alhamdulillah. Ate, alam niyo ito tanong ko pansit. Atan. Mashallah. Alhamdulillah. Mga upis lang. Patatan. Mashallah. Alhamdulillah. Yan. Tikman natin yung ito. Tama na. Mga limo ola. Bari kami. Risky wala.